Okay, for today's video kay puol naman kay padagat no, so pabukid ang putirada na to. Pero init man kayo, so atong usbon ang setting sa langit gamit natong yawi kani gapon. From the Gidjon International, shout out dahil sa mga brothers na ko diha sa Gidjon International. Ang takna dahil na to, alauna 25. Alauna 25, init kayo. So atong usbon ang setting sa langit gamit atong yawi kani. Grabe ka init yan. So di lang kayo na to dugayan itong istorya. Action speaks louder than words. Okay, sugdan na nato dihang able ang atong Biblia no sa mga secret verse no. So atong secret verse karon Revelation chapter 3 verse 7 to 8. I know your deeds, see I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my words and have not denied my name. So wala man gikaulaw na tong Dios no. Ug ang iyang mga pulong wa man tong gikauwaw no, bisag niya gitag mga pagsaway no ug mga pagsulay no. So mo na tong nadawat ang Yahweh sa langit. Diin kaya na tong usbon ng langit no gikan sa init padung sa landong. So mo na yan no, ang oras no kadiyot ra kayo no. Naglibot na dayon ang panganod no. Niya na nakalandong no gikan sa init kay ganiha. So mga 10 to 20 minutes niya na ang clouds kalibot. Ang takna alas 2, hapit na alas 2. Nagyapon ang cloud umbrella, galibot yapon ang panganod. Landong kayo. Wala nag-edit guys, landong gyud siya. Galibot ang panganod. So sugda na to guys, mag-tent na ta. May monitorada na to ron. Pabukid, tent.